For today's video, kay na-curious man nato ang student, no? Kung unsay blood type nato. So, niyan ako nga type AB. Siya unsay dagway ng type AB, ma'am. Okay, so, ato ipakita. So, naka-prick na tagdugo. And then, butangan ta na ang PCAS o anti-serum A. And then, ang PCAS, kaning yellow is anti-serum B. Ato na siya i-mix diha. So pag mix nato diha ang gibutangan nako anti-serum A is nagcoagulate siya. Sa PCAS pod gimix-mix na nato ni coagulates hapon siya. So that is naatay dugo nga type AB. Okay? So na nagpa-blood typing test ko, ang result is AB+. So kulangan tawag isa ka kuano para ma-determine nato kung positive kuan atong dugo AB or negative. So karon atong tan-awon sa microscopic examination. So mao na siya dagway kung mag-coagulate ang imuhang dugo pag mabutangan og anti-serum A. For more videos, like, follow, and share.